Mangang kaking ebong maragol, manyaman. Gusbak, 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 gusbak. Yan na gusban, Bertaw. Kanabsog. Ay na, kasi tayo manay nga tan. Apay bayaw, madukot ang kansama ng bayaw. No, kaya't yung istoryaan kay manay. Anamanan nga istoryan. Ka aji pagkamulong naman yung abayaw. Makauma mo, tamulmulong nga istoryan. Ay, matsabali ah. Anak kaya't yung aron nga mga Kurin niya, basta madi aji mulmulong mo. Hindi paglay nga miya. ado ti paglaingak ka. Nalain ka nga mangan, maturog. Nalay nga ginom, nalay nga sala. Basta, ado ti paglengam. Si kayo nga talagang agbayaw, kanayon ta nga pagtultulungan. Joke lang aji kaped. Ano ti paglayngam yan nasa aw? Ado ti paglainga nga sa Ilocano, Tagalog, Tagalog, tapos Ilocano. Tarupam, tarupam, tarupam. Tarupam kaped. Inulit mo lang mo, jimbagam. Duwa lang mo, tamom nga sao. Huwag garod bayaw. Kapangbangan, kapangbangan, kapangbangan. Kapangbangan, alam? At damot, baset. Sige manggaraw, sampul man. Ne, Bertaw, ayusa ma. Wen, sak makamo. King makinita, king pugpog, king Yamaha, king pandar-pandar. Yamot na bagbagang Bertaw. Kapangpangan ko nam. Kapangbangan garda di bagbagam. Sa bali mo ti ayog na. Puro mo't king. King kalangin na. King kalangin na. Gusto mo tading bagak makantan mo ta pugpog na ti makinita na. Isuya jimbagam. Kuwan, agusar ka ati makinita, tamapandar mo aji pugpog nga Yamaha. Sa bagay at dapat garod sa bali na amom na kapangpangan. At dapay, Sige manggaraw, mangibaga ka mampay. mangang kaking ebong maragol, manyaman. Gusbak, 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 gusbak. Yan na gusban, Bertaw. Kanabsog. Kilo ko anong madyanabsog ah. Kaya niya mo tayo bagbagam na ebon. Baka abon na pabanglaw. Ebon, itlog no Tagalog. Kadi maragol na yun. Dakkel, Tilocano na jay. Aya, ebon, maragol. Dakkel na itlaw. Kaya anamo tayo manyaman. Siyempre, naimas, Tilocano na jay. Takkel ng itlog na naimas. Kapay, di ba basto sa jay? Nyamot ti basto si jay. Ay, dakkel ng itlog na naimas. Apay, madika naimas na dakkel nga itlogan no na ipritaw. Umambayaw. Ikanto mo, madisa ta pampanunutan. Sorry mo tinabayaw. Kapay, sorry na. Sorry na. Sorry na. Sorry na. Ayos lang aji kaped. Baka dapay may lumlumbong mga kapangpangan ita. Adupay kaped. Sige, mangibaga ka pa masursurwang kami, Mike. Sige, atinay, nalaka lang. Parumeng ko king mandilo si Dimsey. Anamanan tayo bagbaga mong kapay. Dim silang tinawatak. Kaya anya di paru-paraw. Paraminggo ajay, madi nga paro-paro. Tilocano na ajay, makadomingo. Anamo tayo di mandilaw. Agdigos mo tajay, so nga makadomingo bago agdigos ni Dimsey. Kuni ka muting kapay, kinidimsay. Gay, mangibaga ka pa Taadoting masursurwan mi na kalukwan kanyam. Sungarod, panay mo kalukwan, tisursurong kanyami kapay. Adi mo pagsayaatan Ano nga pagsayaatan? Ajay husto mo't nasa o. Sige, adamok, dumngag kayaw. Dumdumngag kami, Master Berto. Master Berto. Mabalin nga Master Latan. Apay Mike, madim kaya ti Master Bertaw. Master Latan, kasla nagmadis gamin nga denggan aja Master Berto. Sige raw, Master Berto. Master.
Kaya't yun, seryoso nga kapangpangan. Kuwan Sige, atoy ni. Nya nga turnay. Atoy ni. Mading aturnay. Basta, dumag kailangan nun. Okay, imbaga may. King babo, king arap. No ka rin ang long tipak. Ya jimbagam kaped. Madi mi maawatan. kasla na kami luklukwan ni bayaw ko. Madi kay nga luklukwan. Paypayso aji bagbagag. Kasano kami mamati ka panay mo kalukwan tamom. Nung maminsang bait, dalay ngamot Apay nga nagkulit kayo na ya. Si kami pa'y tatpatin ako like. King babaw, nyagarod dajay. King babaw, rabaw tilokano na jay. Kuna man no haring Babilonay. Te pinagkunak ka, lababaw. Kin may sa ka, nga dyan bayaw. King Arap. Ay arap ka sangwanan mo tajay. Kaya, pabilbilibon na kami sa King Babaw, King Arap. Ako pa, kunahan na nga ron. Ke anya mo tayo no karain. Adin nama, tilokano na di no ka rin. Kuna man no aspirin. Pasok ka dyan bayaw, naglaing kan. Siyempre ako pa, kunada garog. Ke anya mo tayo long tipak. Long tipak, ketipak long, pinaliktad ko lang. Nagato ti amom. Tambayaw. Long tipak. Tiplak ang tambayaw. Go, gure kayo, at tapayan mo.